The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. John 14:15 says, If you love me, keep my commandments. 1 John 2:4, He that saith, I know him, and keepeth not his commandments, is a liar, and the truth is not in him. Joshua 1:9, Have not I commanded thee? Be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed, for the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. In James chapter 4 verse 14, sa Visayan, nagaingon kini, wala ka mo masayod, kunon sa mahitabo kaninyo ugma. Sama ka mo sa gabon nga makita sa makadiot tugon niya, mahanaw. Diyan usap sa Salmo 39:4 nagaingon, ang pulong sa Dios, O Ginoo pay balua ako sa akong katapusan, ug sa gidugayon sa akong kinabuhi. Sayri ako kanus ang matapos ang akong kinabuhi. In 2 Timothy 1:12, For I know whom I have believed, and am persuaded that he is able to keep that which I have committed unto him against that day. In Luke 11:28, God's word says, But he said, Ye rather, blessed are they that hear the word of God and keep it. Isaiah 53 verse 5, But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Before we start our Bible study nining adlaw, kinahanglan ang atong pagsusi sa tagsa-tagsa nato kakalag. Kung nanaba kita mga sala nga naghipi pa diha kay kining maong mga sala kundi nato isugid na makababag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios busa. We have to flush them out. Pinagis paggamit sa principle of 1 John 1:9, which says, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, ug ikaw maluwas. Acts 16:31, nagaingon sa in English, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Walay laing manluluwas, si Ginoong Hesukristo lamang. Acts 4:12, Neither is there salvation on any other under heaven given among men, whereby we must be saved. Busa karon mag-andam ta, pinagi sa hilom nga pagampo. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo ninilain sa mga adlaw ngayon mong gidugang sa mong kinabuhi. Nagaginawa pa kami, buhi pa kami nining among lawas, o napay kalantip sa among pangunahon na kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya, imong grasya. It's all grace.
which we do not deserve, we do not earn, we do not work for. Salamat sa imong pagdala ka namo nining dapita sa makausapa aron kami magkapadayon sa among espirituhanong pagbuhilo sa among kinabuhi, spiritual momentum, kini mabuhat lamang pinaagi sa pagtudlo ka namo sa balang Espiritu Santo, who is the only teacher of truth. Salamat nining grasya uban ni kami karon sa among padayon sa pagtuon sa among pulong. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, mayong adlaw sa tanan nato mga subscribers. Welcome kaninyong tanan mga higala, ang atong mga igsuon nga magtutuo. Kumusta kaninyo, fellow believers? Og ako kamong gidasig sa dapit sa inyong mga higala, inyong mga igsuon ba, mga suod kinabuhi nga musalmo to sab nining atong pagtuon sa pulong sa Dios. This is your job as a believer to witness to your loved ones and friends, your peers, so you are functioning as an evangelist. Mora ka na ang tugon o mando sa Dios nga kita tuman sa atong katungdanan ingon nga mga evangelist. We are considered evangelists, all of us believers. Busa ako kamong gidapit. We are just inviting you. Of course, it's a matter of choice. Na may uban nga dili apan kaninyo nga who are still hawang pa o napay kakuwang sa inyong kalag. Of course, kanunay magyong kulang. We have to continue our spiritual momentum. Okay. Alright, so niya pa kita magadupot sa atong tunanan, profile of a mature believer. Now, atong nasayran na nga, mga magtutuo naman kita nga, every believer in the Lord Jesus Christ is mandated by the Word of God to grow in grace and in the knowledge of our Lord Jesus Christ. 2 Peter 3:18 og 1 Peter chapter 2 verse 2 nga nag-ingon as newborn babes desire the sincere milk of the Word that ye may grow thereby. So, gawas ng 2 Peter 3:18 usab nagaingon, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So kanunay na natong balik-balik kay dili nato buot nga makalimtan nato kining mga basic mga sinugdanan kaayo mga pagtulunan sa pulong sa Dios. Now, so nasayo naman kita nga dunay 3 levels of spiritual growth sa matag magtutuo, namely baby believer, adolescent believer, and mature believer. So it's presumed nga nakaagi na kanining tulo o nakabuot na nimo pagkahamtong nga espirituhanon. Nga mao kanay common goal of every believer. And we know from basic doctrine that it's God's will, iyang kabuton nga ang tanang mga magtutuo makakabuot sa gitawag sa in English og full knowledge of the Word of God. Kay kana man ang that's the stage of capacity for blessings, for happiness, for life. So we have seen that every believer is admonished by God to produce divine good, which is equivalent to gold, silver, and precious stones. Now, definitely, nga sa diha nga usa ka magtutuo turns positive to the teaching of the Word of God, kana mo resulta in spiritual growth. Okay? And sa laing bahin, on the other hand,
sa dihang ang magtotoo turns negative, magnegatibo siya ngadto sa pag tuon sa pulong sa Dios, kini mo resulta in a lack of spiritual growth. Hence, ay gitawag og stagnation, na pagkapundo, na hunong ang iyang spiritualong kinabuhi, retrogression in growth, and the necessity of relearning the categories of Bible doctrine. So, muna nga ato ni gisubli kay bahin man kini sa atong tulumanon nga sa profile of a mature believer. Now, kagahapon atong gisgutan kini musunod nga you're being a Christian, okay, is not a guarantee that you will not sin anymore. Dili garantiya. Ang imong pagkakristohanon, ayaw pagsalig nga ikaw din nagyud makasala. Naapamang kadihas imong kinaiya makasasala. As long as your old sin nature is in you, paminawi gyud mayo. Samtang na ka pa diha sa imong kinaiya makasasala diha sa imong tibuok lawas, you will still commit personal sins. Okay? O kinsa may wa makabuhat og sala, be? Kitang tanan nga mga katawhan, mga sakop sa kaliwatan sa tao, mga exempted nini, only one, paminaw, only one never sinned while he was on earth. Kinsa man, si Ginoong Hesukristo. Wala gyud siya makabuhat og bisan na gamay nga sala. Now, of course, maghisgot ganit tabahin ni Ginoong Hesukristo siyang pag-anhi dinhi, unang pag-anhi, first advent as both man and God. Mao kana ang doktrina sa hypostatic union ni Ginoong Hesukristo. He was perfect man, 100% perfect man, and 100% perfect God at the same time. So, well, it's not part of our study karon. Mahitungod niini atong tun-an pa gid. We will come to that. So, kita nga magtotoo samtang niya patanining kinayang magkasasala, okay, makabuhat gyud sala. Gawas kon ikaw labihan nagis pagkaligo nimo sa imong pagbarog diya sa kamatuoran nga dili na gyud ka magpadaog sa lihok di kanang function ng evil schemes sa old sin nature. Kay kini matawag man nato kini nga ahente ni Satanas, kini nga tong kini magkasasala. So gawas kun ikaw labihas kaligo na gyud. Well, sa maduga o sa madali gihapon, naaman lagi gihapon kita sa kinaiyang magkasasala mo na nga manduan, gipasidanan kita sa Dios sa iyang pulong nga magapadayon ta sa pagpakaon sa atong kalag aron mo lig-on gyud kini nga atong baruganan na ay stability that we can confront with unsa kanang flying colors, batok sa atong mga espirituhanong mga kaaway, the world, the devil, the flesh. You see, apil nini kinayang magkasasala. Mao na nga inig ka duot na to nini, we suppress tungod sa pulong sa Dios nga napundo din sa atong kalag. You see, kita nimo unsa ka bililhon, how essential, how important, and how necessary to take in the Word of God sa atong kalag aron mo kini atong gamiton sa pag-unsa kanang asdang batok sa atong mga espirituhanong mga kaaway. Galatians 5:19-21 nagaingon niini sa in English. These sins, of course, ang akong hisgot niini, it's just an explanation of these 3 verses of Galatians 5. These sins are committed by believers. This shows
that there are believers who can do those things mentioned in these verses. Apan, bisan patuod niini, despite all these, a believer's salvation is intact. Di yun na matangtang. Ayaw na ginagkalimti. Wa na'y pagatangtang kanang imong kaluwasan. Pasalig man na sa Dios. Garantiya man na sa Dios. So once you believed in the Lord Jesus Christ, o sa iyang salvation work dito sa cross, sa iyang pagpakamatay tungod sa atong mga sala, then you are saved, and that salvation is forever. Intact na ka na. Permanently secured ka na sa imong eternal salvation in heaven. Now, okay. Tanan na itong mga sala. Tanang mga sala, tanang mga katawhan. Gipasaylo. Okay. Di sa na ito na hatagag emphasis nga gipasaylo kay not a single sin was not forgiven at the cross. All were forgiven. All were forgiven. And your sins, at the moment of salvation, pag tuog yun mo kang Ginoong Kristo ng imong manluluwas, ang imong tanang mga sala kaniadto karon o hangtod kang turan, gipasaylo. All were forgiven. Now, naghisgot man ta kagahapon, I think it was kagahapon or the other day. What is the kingdom of God? Unsa may pasabot niniging harian sa Dios? Well, ang tubag niini, it is the eternal state of believers. That's the kingdom of God. Now, kadtong atong giingon nga what does gipangutana ka na nga what does will not inherit the kingdom of God mean? Unsa pasabot? Nga dili makapanunod sa kanang mga panulundon. Well, it is rewards. Ang gihisgutan diha, mga ganti nga mo ibuot pasabot. So balik ta niya tong not a single sin was not forgiven at the cross. All were forgiven. All believers will inherit the kingdom of God, will receive rewards. Paminaw. Kay ayaw pagkawas passing nini. This is a point of doctrine nga you have to be aware of. All believers will inherit the kingdom of God, will receive rewards based on their production. Nahinomdom ka ba? Nga usas kamubutan sa Diyos nga kita mga magtotoo, be productive. Nomdom ka? Now, duha ka klaseng production. Atong gisgutan naman po niya, panato lang gihapong lakbitan sa pag subli nga duha ka klaseng mga maayong binuhatan. Tawhanon nga maayong binuhatan, human good sa in English, o Diyos nun nga maayong binuhatan, divine good. Now, atong gidefine kanimo unsa maning human good works. Okay. Definition. Anything and everything a believer does inside the cosmic dynasphere, inside the power sphere of Satan, dapit nga may gahom ni Satanas. Sa in English, itawag nato na Cosmic Dynasphere 1 o Cosmic Dynasphere 2. Now, so, kung tuwa ka, now I'm addressing this to you, fellow believer, kung tuwa ka magpuyo didto sa dapit nga may gahom ni Satanas, CD1, CD2, then, kada buhat ni mong maayong binuhatan, any good works,
kanang maong mayong binuhatan nahug kana gitandi kana diha sa Korinto og kahoy, kugon, dagami. Now, kung duslitan nimo ning kugon, kahoy og dagami, unsa may mitabo? Masunog. Musilaob. Okay? Maugdaw. Maupos gyud siya. Maugdaw. I think that's the right Visayan word. Maugdaw. Now, kay naugdaw man, unsa may gantihan? Wala. Basta, walay gantihan. Kung adto na ta didto sa gingarian sa Dios during or after the rapture, which is judgment seat of Christ. That is the evaluation time. Pag himuan og kaning tasal, evaluation, susihon unsa kadaghan na ang imong mga mahing binuhatan samtang dinhi patas kalibutan, tawahanon bang mga mahing binuhatan o Diyos nun? Okay, adto ta sa Diyos nun o divine good. Unsa may definition? The definition of divine good is this: anything and everything a believer does inside the operational divine dynasphere is divine good. Okay? So, Diyos nun kanang mga mayong binuhatan. Kini, gitandi ihapon diya sa Korinto nga dili na kahoy kugon og dagami. Kundi pilak, bulawan, ug mahalon nga mga bato. Silver, gold, precious stones. Okay? Now, dusliti ko na. Dili man masunog ka na. They are non-combustible. Apan kadtong human good works, mao to'y combustible, masunog. Kini karon nga divine good, dili masunog. So kini himuan ning evaluation dito sa judgment seat of Christ. Unsang ang daghan, unsay daghan? Ang tawhanon ba o Dios nun nga mga mayong binuhatan? Sabot? I hope na natugkad nimo na o na kanang na-absorb nimo na. So mo na nga duha ka klase mga mayong binuhatan nga atong pagabuhaton samtang niapatan iyang kalibutan na. Now, diin wa ba ka ang buot kong ipasabot, nakadungog na ba kayo ining maong pagtulunan? I don't think so. Kini ang atong gibuha man ta magpasigar, buwapan kini grasya. Grasya kini ang gipatinaw, tataw, klaro diha sa balaang kasulatan. Now, okay, so kagahapon, let me see, naghisgot po tagahapon o the difference between kadto bitong akong gihatag ninyong Greek words, hoyos o teknon. Now, hoyos, mga tinudluan, mga disipulo. Ang teknon, being trained, being guided, children of God. Okay? Na sa 1 John 1:12. Naghisgot kini as many as received him, he gave them the power to become children of God. Mo nang kining children of God, diha mo teknon kana. Okay? All right. Now, as we go along sa atong pagtuon, we will touch on the doctrine of great power experiment. Now, unsa may tuyo ni ining great power experiment? Tubag aron kita makagamit sa mga kasangkapan, the assets, kadto mga assets nga gigamit ni Ginoong Jesu-Kristo samtang dinhi pa siya sa atong kalibutan, which made him a winner. Okay? Ang great power experiment atong tunan, nindot kayo kining maong pagtuon, doktrina,
a great power experiment. Kini ang gigamit ni Ginoong Kristo samtang dinhi pa siya sa una niyang pag-anhi. He utilized all these assets now we are going to take up. He used them while he was on earth, which made him a winner. Maupod kita ng mga magtotoo, mga Kristohanon, mga magtotoo. Buot sa Dios nga kita mahimong mananaog. That is God's will. Nga mahimo kita mga mananaog samtang dinhi pa kita ning kalibutan o hangtod na dito sa sunod natong kinabuhi. Sabta gina. So dili gyud kawang kini atong ginabuhat adlaw-adlaw kay kini mao ni ang proseso. This is kanang God's way, ang iyang protocol nga pagasundon sa matag magtotoo. Nga kun wa kay alamag niini gumikan kay negatibo ka niya. Wa kay magamit. Kaya wa man kay kamatuoran, wa man kay pulong sa Dios, wa kay doktrina. Mo na nga daghang mga disadvantage kung ikaw negatibo sa pulong sa Dios. Now, timan ang Dios nagasangkap sa matag magtotoo sa mga panulundon. God provides every believer the inheritance na sa Episo 1:11, Episo 1:3. So, unbuot kay suwat ni muna. Ephesians 1:11 and Ephesians 1:3. Now, a believer receives this inheritance tungod sa iyang katakos sa pagdawat niya. He has the capacity to receive. So, he needs to reach that capacity, attain that capacity to be able to receive those inheritance. So, mo na nga sige, tagtuon din aron sa ingon niya na maklaro, matinaw, ginatog tataw, kining bahin ining panulundon, nga atong dawatunon samtang tuan na kita sa phase 3 sa plano sa Dios. And you know what I mean. Phase 3. So mo na nga ayaw kalimot niya itong Roma 10:17 nga ang atong pagtuo maugman abot nga ni kanato pinagi sa atong pagdungog sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Romans 10:17. Kaya ang Dios buot nga kita mahimong mga kanang overcomer, mga mananaw. Revelation 3:12 nga tuwa naghuwat na itong atong mga ganti without end, wa nagyoy katapusan, wa nay kahumanan didto. 1 Corinthians 3:8. Now, I hope you just write down the verses that I'm giving you every now and then. And then Ephesians 1:18, inheritance will remain on deposit kung ang kasagaran ng imong nabuhat nga mga mayong binuhatan din sa kalibutan, mga tawhanon ra. And you know what I mean. Human good works. So inheritance will remain on deposit. Kanang inunta memorial for lost opportunities dito sa langit kung ang daghan sa imong nabuhat nga mga mayong binuhatan mga tawhanon. So kung tawhanon, wa kay ganti. I mean inheritance, right? Kaya wa magkamagatuman sa mga requirements. O kadtong inheritance untang imong dawatunon will remain on deposit. Riches of the glory of his inheritance in the saints. Kanang gisgutan diha sa Ephesians 1:18. Now, Ephesians 1:3 and 11 naghisgot po na og blessings, meaning inheritance. So, mo na nga samtang niapatan niining ikaduhang bahin sa plano sa Dios. Phase 2 of God's plan. Ang mando sa Dios pinagi siyang pulong. Des Colosas 3:1 ug 2.
nagahisgot ka nag, do not store up treasures on earth. Now, treasures. Sa may Greek word for treasures, thesaurus. Mao kini ang Grigong pulong sa treasures. Instead, store up treasures in heaven. You see? Mao na. Pag kanang pundo ug mga kasayuran, mga doktrina mo ni ang atong pasabot. Treasures. Ang mga treasure, man yun yung mga pulong sa Diyos ng atong gitunan. Basta? Treasures. Mao na nga, dili lagi kawang kining atong ginabuhat adlaw-adlaw. This should be, for you as a believer, this should be the most encouraging moment sa imong kinabuhi. All throughout the day, kini gyud ang mahinungdanon sa tanan nimong gibuhat ining kalibutan na. So, do not store up treasures on earth. Just store up treasures in heaven. Now, Colossians 3:1 o verse 2, Colossians 3:1 and 2, nagahisgot ka na, the imperative mode ka na nga, keep seeking the things that are above. Set your mind. Kanang punting ang imong pangunahon na on things above. Ayaw na on things below. Kaning kalibutan. Ayaw. Kay kini nga atong gitun-an nga mga pulong sa Dios, kanang tandi, dili kay gitandi, kundi gihulagway kini nga unsa nga tinago nga mga pagtulunan, mystery doctrine. Yes, the things that we are studying here are the mystery doctrines of the church age. Mystery. Tinago. Wa sila Moises, si Abraham, sila David, all the Old Testament giants did not wa sila makapahimulos ni ining ato karong gipaymuslan nga mystery doctrines of the church age. Kato sila si Abraham, they have been kanang looking forward to this day. Makakabot unta sila. Even David mismo nagaingon nga, I long to see the day nga pahimulos ako. Mauning kining atong panahon, gawas nga kini church age. This is the age of equal privileges and equal opportunities. You see, labihas kadaghan nga mga benefits, mga privileges, mga opportunities ni ining atong kapanahunan sa simbahan, the church age. So many believers do not realize that. Wag yun. They don't have any clue. Kaya nga naman, negatibo. Way gana. Wala giyoy kanang kainit sa pagkat-on ni ining atong ginatun-an adlaw-adlaw. This is treasures on kanang in heaven kini nga atong gipundo. You see? Ang riches go dihang gisgutan. Diya sa Colosas 2 nga 2 sa 3 nga naghisgot og mystery doctrine of the church age, the riches. Unsa magibot pasabot ning riches? Kining riches means Bible doctrine nga gimetabolize, nagaling. Kay numdong ka sa atong slogan, operation is LBA, study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, apply. That is our slogan. Now, what does mangutana na sa kunimo ha? Unsa may pasabot ni ining will not inherit the kingdom of God? Well, that is inheritance. The riches, the crowns na ay mga purong-purong, mga ganti, mga atong pagadawaton.
Just imagine that. God's word says, hold tight the riches that you already have because I am coming soon. Pulong na sa Diyos, ha? If you are already in heaven and you failed to fulfill God's plan sa imong espiritualong kinabuhi for your life, and you did not utilize God's assets, sorry, your inheritance, mao to akong giingon nimo nga mahimo lang ng handumanan. It becomes a memorial in the museum of heaven. You see? Memorial, handumanan lang yun. Magpanakla ka og tuwa ka dito. Pastilan. Sipyat gyud ko. Mahimo pala mo balik ko dito sa kalibutan. Di na mahimo. It's too late. You see? Sumaw na nga gidasig ang matag usa kanato sa pulong sa Dios nga hold tight what you already have, the divine good nga imong gibuhat. Do not lose it. You see? Revelation 3:11 kana. Hold tight. Kuptig na sa lig-ong pagkubot. Unsay naa na diha kanimo lest you lose it. Kanang imong divine good. Kaya binimo, ang tumong sa matag magtotoo is to execute the protocol plan of God og sa atong pag-produce niining Diyos nun nga mga maayong binuhatan. That is God's riches. Og kana, mao ang makahimaya sa Diyos. So sabta gina, riches of wisdom, bahandi sa kaalam kini, is every believer's goal to grow up spiritually. Ang atong pagtubo espirituanon is normality to every believer. Unya ang dili pagtubo spiritually is abnormality. Sabta gina. So kung wa ka magtubo, abnormal ang imong Kristohanong kinabuhi. So gidasig ang matag usa kanato. Let us encourage and challenge every believer. Ilabi na niyong panahon na karon. Trying times nga kita magapadayon sa paggunit yun, kupot yun, barog yun. Kaya karong panahon na baruganay na ni. Di na madana sa mga emosyonal, mga kalihukan sa relihiyon, kalihukan sa kalibutan man ang tanan. You see? Wala na bili sa tubangan sa Diyos. Forget them. You see? You're just wasting your life. Wasting your time, your effort, your opportunity. So, di na mo balik ang panahon. May apat laging muuna. You see? We cannot afford nga kita mo. Magmahay na unya kita. So, to grow up spiritually, pinaginin na itong ginabuhat adlaw-adlaw, pagtuon, pagkatun, pagtuo, paggamit sa pulong sa Diyos. This is normality sa matag magtotoo. Apan kung di kita magtubo, huwag kita pagtuon sa pulong sa Diyos, that is abnormality. Every divine good produced by a believer ana ay equivalent reward. Di man ina. A believer's inheritance in the kingdom of God. Og dinita mo hunong usa karong adlaw og ato ni padayon ugma ayaw sipyat sa pag padayon sa pagtuon niini magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo niining matamis nga higayon sa among pagpakibitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat sa imong dugang pagpatinaw kanamo. Sa imong kamatuoran, hinaot nga kinimo tuhop ngayon mo. Masilsil ngayon din sa among kalag, kay kini man lamang ang basihan sa among pagdawat, sa among mga ganti na unya, mga purong-purong nga imong gigahin,
o giandam na ang panulundon. Salamat niining tanan Dios nga grasya. Sa ngalan ni Ginoong Kristo kining tanan namong giampo o gipasalamatan. Amen.